Mga kapobre, maayong buntag. Mag-talk ta gamay, mga kapobre, kay istorya ta bahin sa kani bitaw, malibre bitaw ta, mga kapobre. Dako gyud kaayo nato nang ipasalamat sa tawo nga naglibre nato adtong panahona, mga kapobre. Dayon mo tinarong gyud tag bayad ana, mga kapobre, no, kay sa iyang pagtabang nato, mga kapobre, mao gyud nay dako kayong ipasalamat nato sa Ginoo, mga kapobre. Mao na nga wala man tay ikabayad, mga kapobre, mohangyo lang ta nga ana, mga kapobre, di kay aw moaway hinuog panilngon, dayon dili magtinarong bayad. Magtinarong gyud tag bayad, mga kapobre, kay ingna ngano kanang paglibre og tawo, mga kapobre, iya ginang kabubuton sa Ginoo, mga kapobre, kay ang pagsalig sa tawo di gina maayo abusaran, mga kapobre. Mao nang ampingan gid nato ang ilang pagsalig nato, mga kapobre. Bayad gid ta sa atong mga obligasyon, mga kapobre, no. Hanggang dito lang muna ako, mga kapobre. God bless sa tanan.